o magpahimangno sa daghang makatawhan. Unsa iyang gipahimangno? Ang ilang mga bangkaw himuon nga mga punta sa daro, o ang ilang mga espada himuon mga galap. Usa ka nasod nga dili na mobakyal sa espada batok sa usa ka nasod, ug di na gayud makakatong may tungod sa gubat. Na dili ang tanan, tinuod ingon ni brother, dili ang tanan. Nagtuman nga naman, na may mapatay, o na pwede dili mapatay. Na ay mobakyal sa espada, na pwede dili mobakyal, basta dili ang tanan. O dili, maadto na ta sa last na itong mangmulong, brother Veritas. Mayroong hapon sa tanan. Mudris rin ko kay limitado ra ba itong oras. Kanamong mga Katoliko, amo mang gisaulog karon ang adlaw sa mga santos o ugma adlaw sa mga kalag ganing panaw na sa laing kinabuhi, espesifikamente sa mga kalag nga nagtuumi nga atua sa Purgatoryo karon o nagahalad kami mga pag-ampo sa pamasin nga malingkawas sila dito sa maong lugar. Na timing kayo kay kanina na dunggan ako nga giisgutan po ni sa atong mga amigo dinhi na gipasabot nga kanang pagtuo nga dunay purgatoryo wala gina sa Biblia. Ang atong diretsong tubag katinawan niya na tinuod nga ang pulong purgatoryo mahimong dili mabasa litra por litra sa atong mga Biblia, sama aning Bisaya na itong Biblia. Pero kung atong sabton ang buot ipasabot niya ng pulong purgatoryo, ang gitawag ng pulunga atong barugan nga naa diri gitudlo sa Biblia. Dili man tanang mga pulong nga atong gigamit, dili na lang tamutuo tungod kay dili mabasa sa Biblia litra por litra. Gani, bisan ang uban natong mga igsoon nga dili Katoliko, na may ilang gituhuan nga ang ngalan o ang termino dili mabasa sa Biblia, pero nituo sila tungod kay gipasabot kuno nga anaag hisgutan siya sulod sa Biblia. Tama ba nangli? Sa mga Adventist, nituo sila nga si Ellen White, propeta nga gipadala sa Dios. Pero dili mabasa ang ngalan ni Ellen White sulod sa Biblia. Diba? Nga siya propeta sa Dios. Nagtuo sila nga propeta si Ellen White dili tungod kay mabasa iyang ngalan sulod sa Biblia, kundi kay siya kuno ang gipasabot. O pwede gani sila mogamit og teksto nga maingon siya mo gipasabot. Pero ang ngalan ni Ellen White dili gid mabasa sa Biblia. Wato ta sa mga Mormons nga gihilan nilang propeta si Joseph Smith. Dili man mabasa ang ngalan ni Joseph Smith sa Biblia, pero nailang gamiton nga teksto nga kuno siya ang gipasabot. Sa ato pa, dili lang di ay kaming mga Katoliko nagtuo o kanang dili lang kay litra por litra, kundi apil ang masabot. Daganta sa atong mga igsoong Iglesia ni Cristo, nagtuo sila nga ang anghel kuno nga mabasa diha sa pinadayag City 2:3 katumanan si Igsoon Felix Manalo. Pero dili mabasa sa Biblia iyang ngalan nga siya na. Di ba? Pero nagtuo kuno sila kay gipasabot. Sa ito pa, bisan gani ang atong mga igsoong Iglesia ni Cristo, nagtuo anang gipasabot lang. Di ba? Napalain kanang sa Isayas nga ilang kutloon ang hubad ni Mopat, translation nga nagisgot og halayong silangan. Dili man mabasa sa Biblia nga Pilipinas na, pero gipasabot ko nga Pilipinas na. Sa ito pa, apil ang masabot. Di ba? So, gaganda sa Purgatoryo. Tinood nga ang pulong Purgatoryo dili mabasa sa Biblia. Pero ang gipasabot ana
gitudlo diri sa Biblia. Mao nang nagtuo ning mga Katoliko. Asa man ang mabasa? Asa man ang masabot? Well, atong basahon ang Biblia. Ang atong mga igsuon nga mga dili Katoliko, no? Kamo siguro dinhi, no? Kay daghan man mo diri nga dili mga Katoliko. O siguro ang inyong gituruan kung maghisgot o padulungan nato kanang destinasyon sa atong paningkamot sa pagtuo, maurigid ang duha, ang impyerno o ang langit. Duha lang, no? Ang padulungan. Kung dili impyerno, langit. Kung dili langit, impyerno. Pero kung manudlo ana, ako moingon po, wala po magtudlo diri ang Biblia, wala po manudlo si Kristo, wala po manudlo ang mga apostol nga langit lang o impyerno. Nga dali masabot nga dili lang kay duha, nga ay usa, nga dili impyerno, dili po langit. Unsa man ni? Atong basahon ang unang Korinto kapitulo 3, versikulo 14, 15 ngadto 17. Matud ba? Kung ang gitupod sa tao diha sa patupuranan dili masunog, makadawat siya ganti. Nagisgot diri ganti. Ato nilang idiretso. Although ang exegesis ani taas kayo, no? Nagbasa man og mga komentaryo Katoliko nga libro, taas kayo ang discussion ani, pero ako lang idiretso sa akong point, no? Nagisgot diri ganti. Ang ganti, walain siguro mag-usa ka mao ng langit. O kung ipadayon nato, dili lang kay langit, kay ngano, sa versikulo 15 nagisgot o akong ilaw sa basa, apan kung masunog kini, mahanaw kini kaniya, gikan kaniya, mahanaw kini gikan kaniya, apan maluwas siya sa nga nakalatas o nakaikyas siya sa kalayo. Dinhi nagisgot o maluwas, pero iagi o kalayo. Ato pa, linisan sa siya. Diba? I-purify. Nabi daw kanta na, purifying fire. Diba? Oh. So, nagisgot o padulungan din nga maluwas, pero iagi o pag-purify, pagsunog. O mao ni gitawag namo sa Katoliko o Purgatoryo. Kaya dili man ni langit. Kaya mayroong langit ni, awa may sunog dito, wala may silot dito. Pero kini, masabot na to nga silot, pero nakaigyas. O, mao ni gitawag na maglinisanan o Purgatoryo. Ang ikata, mao na ning nagisgot diri sa versikulo 17 nga matud pa, busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Nagisgot diri kalaglagan. Sa ato pa dili lang diri duha ang gisgutan. Una nagisgot og ganti nga mao ang langit, ikaduha nagisgot og kaluwasan pero iagi sa og kalayo, magaigas, muna gitawag linisanan, muna gitawag na Purgatoryo. Og ang ika-2, ginisgot og kalaglagan, awa nila ang ipasubod ana, impyerno. Sumuna nga wala ka mag-ingon nga ang pulong Purgatoryo mabasa ang sulod Biblia. Pero ang gihingalan ana nakasulod Biblia. Diba? Kaya kung maingon ka nga, awalay Purgatoryo, sama rang awalay 1 Korinto 3:15. Diba? Kung maingon ka, ang ipasabot, anang Purgatoryo, misanan mo man kining gisgutan ni Pablo sa 1 Korinto 3:15. Kaluwasan ang kontro, iagi sa o paglinis. Sunugon sa, no? Kusbon ko, sa akong nabasa ni sa exegesis sa Katoliko, taas ka ini. Pero piki man atong oras dire, ako lang gimubo, gidiritso na ko ba, gi-shortcut. Kunya, kung moingon sila nga, kinahanglan yung kuno mabasa sa Biblia, litra po litra ang ipanudlo na to. Kinahanglan kami mga Katoliko, supak niya ng gitudlo sa uban nga kinahanglan yung basahon litra po litra. Kay wala man ni magtudlo og sula eskriptura kung Bible alone. Nagtuo sab ni kanang gitawag og apostolic tradition kay gisgutan man ni San Pablo sa 2 Tesalonica 2:15. No? Nagingon si San Pablo, "Hupti ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagig wali nga binaba og sa sulat." So dili lang ang nasulat gani na gibinaba na lang. Ngano na tungod kay matud pa ni Juan
sa Kapitulo 21, versikulo 25, sa gibuhat lang kuno ni Kristo, wala masulat ang tanan. Nga bisan gani kuno ang kalibutan, dili kaigo kasudlan sa mga sinulat kung sulaton pa kuno ang tanan. Unya, kay ang mga buhat ni Kristo, puros mo na kamatuoran. Kato pa, dili tanang kamatuoran na sulod sa Biblia. Di ba? So, mo na nga, pero kung mayroon gid sila nga, basahon gid, Brad. Mo nang magkapangutana bitaw ko, tanunan nato ning ibalik-balik sa akong tulumanon sa radyo, no? Ako lang po ning i-announce, paimos lang ako nga natay tuluman sa radyo, matag Domingo sa DXDR, no? Sa RMN Dipolog, matag Domingo, alas 12 sa sayong kautuhon ngadto sa alauna sa hapon. Matag Domingo na sa DXDR, dayon naka-simulcast na sa FM niya, no? AM o FM na madungog, magdungan, no? Simulcast sa FM 94.1 o sa internet rmndipolog.weebly.com. Madungog. Daghan kay kung mga viewers na po nga mga naa sa gawas, nga mga kanang tanang mga igsuon na itong nagtrabaho sa gawas ng mga Bisaya makasabot sa itong programa. Ilagaling paminahon po ng itong programa, labi na sa mga i-upload na nato dahil sa YouTube. Dahil ganoon, mga igsuon, hatag kaninyo og example, pananglit kong moingon gyud sila nga kinahanglan basahan Diyos Biblia. Ako magpangutana man gyud for example sa Iglesia ni Cristo naman atong brother si Igsong Saibico, no, sa Iglesia ni Cristo nakahimamat na ani ni adto pa, no, atong among mainiton na discussion dito sa loob, no, kung nakahinumdum pa siya. Bunga sa among gugma sa among pagtuo, gugma sa iyang pagtuo mo nang init kato among diskusyon nato. Pero wala may ingon nga wala may mahigugma sa among usag-usah, no? Nahigugma may ipaagi namo sa among mga emosyon. Pero wala may mag-away personal kundi away lang sa pagtuo to. Kani karon tagaan na bisig panahon nga magkapangutanan na pod, no? Mga igsoon, tagaan lang mo na ko bisag usan lang kay example nga bisan gani ang atong mga igsoong Iglesia ni Cristo na sila'y gibuhat karon nga dili mabasa sa Biblia, pero wala na ito gisaway kay dili maputautan, no? For example, no? Tagaan mo na ko example, kanang pagsaulog nila every July 27 no anniversary, di ba? Kanang ilang pagsaulog o July 27 anniversary dili ka na mabasa sa Biblia, di ba? Pero wala na ito na sawaya kay di maputautan na magsaulog na anniversary. Di ba? So, kung pananglit, pangutanon kanila nga, daghan mo mong gibuhat sa Katoliko nga di mabasa sa Biblia, tinod, amo na ang kulon. Kaya wala man yung manudlo nga Biblia lang. Pero sila unta nga manudlo o Biblia lang, ila po unta ng tumanon. Di ba? Wala mamutanan kung sa Iglesia ni Cristo kung tinod nga tanan nilang di-practice sa ilang pagtuo na sa Biblia, mamutanan rin ko kung asa mabasa sa Biblia nga magsaulog ta o kanang July 27 anniversary. Pero balikon ko kung sa wayan na kay dili man mi Bible alone gud Katoliko. Pero dapat unta nga ila po lang po unta nang tumanon ba kanang ilang pagtulon ang Biblia lang, no? Kay ako wa man ko nakabasa sa Biblia nga magsaulog og July 27 ang Iglesia ni Cristo sa Biblia. Then lain pa po. Ang Iglesia ni Cristo sa Biblia walay pasugo magasin. Di ba? Unya ang Iglesia ni Cristo naa. So makaingon ko nga kung tinuod na nga Iglesia ni Cristo ilaa, kung litra por litra naa gyud diri ang ilang gibuhat sa Biblia, muna mangutana yun lang ko nga ang sa mabasa sa Biblia nga ang Iglesia ni Cristo diri naay pasugo magasin. Wala, pero di ko musawayan na kay imong po dautan maghimog magasin di kami sa Katoliko daghan bulig mga gibuhat nga mga magandang libro nga wala sa Biblia pero di man dautan mo na among gihimo. So nido naman ang atong moderator, bot pa sa bot, wala ko'y panahon, so andam ko mo tubag sa inyo mga pangutana. Brother, special mention ko sa imuhang pagpahayag karon. Lagsarong bitaw, karon patanig ka atubang na pagbalik. Karon, kanang imong giingon nga among kinatuman nga wala sa Biblia. Dili man na imong isulat sa Biblia kay di man na doktrina. Ang buot na ipasabot nga kinahanglan natong tumanon kadtong doktrina nga kinahanglan sundo nato kay nakasulat Biblia. Apang kung dunay buluhaton wa masumar dili doktrina apan buluhaton lang agi pagsaulog panita sa manang Rizalde sa ulugo nato na atong nasod sulod di na kinala isulat pa na Biblia.
Di mo na doktrina. Oh. Dili ko Ang matubag. doktrina nga among kinong kinahanglan masulat sa Biblia nga ang isundon kanang doktrina. Dili ko matubag na. Sa pa, ako'y muta na. Oh, yes. Sige, sige. Ang pangutanan ako, gibasa mo nimo ang unang Korinto 3:15. Ito ba, no? So, di pa kang padayon, ang rule ko ng diri, basta ang musulti pangutanon lang. So, nipahayag mong ka din, hindi gusto mo Oo, magani. Ako di ko, ang gibasa, ino mong kong gisulti. Yes, so, Oo, ako lang gikoreksyonan tong imong gisulti. O sige, pero, kinahanglan mo. Gibasa nimo din sa unang Korinto 3:15 o 17. Nga diin nagpamatod ka nga adunay purgatoryo. Yes. Oh. O ang imong katarungan, bisan kunuwa man sulat, apan masabot. Yes. Nakaroon, ang pangutana, gitugot ba sa Biblia ang pagtuman sa mga sulat? O, ako basahon nun, Eka, ganito, no? Patubagan sa so, no? gitugot ba sa Biblia ng pagtuman sa mga sulat? Atong tubagon, no? Dala na sa imong komentaryo ganina, no? Ang gingon ni mo ganina nga ang doktrina lang kinahanglan mabasa sa Biblia. Kana kung pagtulon-ana, wa gyud mo kabasahan sa Biblia. Nga ang doktrina lang kinahanglan mabasa sa Biblia. O yeah, ako basahon. Ako basahon. Kanang pulong doktrina lang kinahanglan mabasa. Basahon lagi na ako. Ingo ko, ako basahon. Basahon ako. Sige. Basahan. Oo. Yeah. Eka. Ha? Ayan na, pasagdi siya kay mo man itubag, mo ikaw ko, modilito lang ka, madam. Modilito lang ka, inisugot man siya nga akong palitan. Sige lang, sige, okay na. Nablo nga, di ko kumutan na. Oras na nga. Oras Sige na. lang, oo. Oras na. Okay na ko basahan. Sige. Oras na lang to. O dyan ang teksto nga, bro. Tinawa na, unang basahon ako, ingon dire. O siyang teksto nga. Pero kasitas, akong basahon nimo. O siyang teksto nga, una. Unang sitas, akong basahon, sumpay lang sa sitas nimong gibasa niya sa 3:6, 1 Corinto 3:6. 4:6. 1 Corinto 4:6. Sige, paliw. Oh, doon dire. Karon kanang mga bata nga mga igsoon, ingon nga ang pagsunundan akong gibalhin sa akong kaugalingon o kangapuno tungod kanino. Aron nga kamo makakaton sa dili pagbaton o mga hunahuna nga kaping sa nasulat. Tinaw. Pwede ko matubag? Di ka maghunahunag kaping sa nasulat. Oh. Oh, so, ako lang tubagon. So pagana, Ano mo sa pawi kung matubag ko, no? Okay, ano ang tubag? Ang akong gipangutana, ang akong ginstot kanina nga, walay mabasa sa Biblia nga, kinahanglan ang doktrina tanan mabasa sa Biblia. Pero ang imong gibasa kanang 1 Corinto 4:6 nga dili magpakapin sa nasulat. Sa among katoliko nga pag-interpret ana, dili na siya buot ipasabot yun, literal. Ang gipasabot ni San Pablo ana, kung basahon nimo ng 1 Corinto 4:6, nag-isgot si Pablo diha og mga mapaboruton kung masinupakon diha sa Corinto nga gimbutan nila kay naa nila ang otoridad sa pagpanudlo pero naay magsupak-supak naman gyud mo ingon diha kung basahon nimo ng tibok chapter walang tay panahon pagbasa ana tibok chapter nga naay mga tao diha sa Corinto nga naghula-hula nga sa pagrebelde sa pagdumala nila ni San Pablo nga nagingon siya nga mobisita ko diha sa Corinto sa iyang pagsulat ana pero naay mo ingon nga ay mugtuo ana kay di na mo mutuman sa iyang saad muna ba pasabot mapaboruton nagpakapin sa unsay nasulat kuno nga ang nasulat kinahanglan tuhuan nato ang pagdumala nila ni San Pablo kay otoridad sila pero dili sila motuo dili ginaingon nga literal nga tanan basahon sa Biblia kay kung tanan basahon sa Biblia bisan gani kamong mga iglesia ni Kristo daghan mong gibuhat na wala sa Biblia. Di ba? Then, laing punto, pinakabungkat ni nga reason na kung literal na ito na pagsabot, kanus aba na nasulat ni San Pablo ng 1 Corinto 4:6. Sa akong research, anak 57 AD. Nga sa King James Version gani nga, dili ko na mapakapin sa unsay what is written. O what is written. Yan ang higayuna, daghan pang mga libro sa New Testament ang wala masulat. Kung yung what is written, dili magpakapin, mga kung sabto na ito na literal, si San Pablo, nasipyat po, nakasupak anak kay, nga nang nagsulat man sa ikadungang Korinto.
kung literal na ito pagsabot nga, o kung siya nasulat na niya itong higayuna, dili pagkapinan, nga nung ipagkapinan man lagi niya 2 Korinto. Dahil lain pa, si Juan, nagsulat mga 90 to 100 AD. So makaingon sa nga, nagpakapin putukan Juan, kung sakto na ito literal, ano man. Kaya kanang giingon ni Pablo diya sa 1 Korinto 4:6, 57 AD na niya nasulat. Nga, kung literal na ito na pagsabot, dagang mga apostol ang nakasupak, anak. Kaya nagsulat man sila, mga around 60 AD, 75 AD, o kana si John, mga 90 to 100 AD siya nagsulat. Diba? So, dili na siya literal na ito. No? Ang buot ipasabot nga ni Pablo nga sila, kay otoridad man sila, nagingon si Kristo diya sa Lucas 10:16, ang naminaw ninyo, naminaw nako, ang wala minaw ninyo, wala sa minaw nako. Gisupak na sa pipila ka tao rin 2 Korinto. Moto'y nagpakapil kunos na sulat at pasabot nga nirubil diba, nagpakapil sa ilang hula-hula o kung sa'y gimbutan na nga si Pablo kinahanglan turuan nila kay otoridad ko siya, sinubo ko siya ni Kristo. Wala, hindi na sa literal. Wala po ba? Yes. Kung gibasa natin, 3:4-6, brother, tinuod mo ito gisulti mo, nga diya sa Korinto, ang mga kaisunan sa unang iglesia diya, nagkabahin-bahin, daghang mga pangitarungan. Yes, Busa, ang gibuati San Pablo, gisulat ng 4:6, pagbadlong nga itong mga tawana. Now, kinsa niya pagbadlong? Dili kamo maghunahunag kapin sa nasulat. Mo badlong niya po sa Pablo. Nga mo gumawa na mga. Yes, mo lagi itong Nga mo gumawa kapin ng didili maghunahunag kapin. yes, ako nang natubag na dili literal lang pasabot. So may literal dahil. Kung literal pa, Muna. Mura na ako kita. kay kung moingon nga literal nga sayop sa iyang kaugalingon, kay nganong nagsulat man siya dayong ikaduhang Tesalonika. Dayon si Juan, nganong nagsulat man siya pagka 90 AD to 100 AD. Kung literal na itong ipasabot ni Apostol Pablo. Unya, lain pa, no? Bisan gani, ang mga iglesia ni Cristo, daghang kayong gibuhat ron nga wala sa Biblia. Tampol, kanang magsangyaw, pinagi sa radyo, wala mo na sa Biblia. Ang mga ministro mag-Amerikana, wala mo na sa Biblia. Pero wala tamo sa way, kaya di mo na dawatan. Di ba? Kanang ilang simbolo, ang among simbolo, krusman. Ang ilan, nasa sila simbolo na tulog ka color, pula, puti o green. Kana ipanggutang sila mga sakyanan, wala mo na sa Biblia. Pero wala na magsuwayan na, kaya di mo po dawatan. Kana lang ang atong tubag, wala mo tayo igong panahon, o atong ibalik sa atong moderate ani. Kasi luwa ko kung doon na yung mga kalapasan no, sa atong pagparehag. Dili pamugos ang atong giparehag. Salamat. Diri sa ato mga igsoon. Maubilang po sa role, no? Ang gatong mangutana rasyod. Ang iyang panahon sa pagbasa niya kung iyahan ang oras dire. Meron na ito nga niyo mga igsoon kay. Kung gamo yung isang magbasa ang uban, mag-hulpo do dili sila makabasa. Muna nga ato ay dire, mangutana ra. Sige, I'm sorry please, mga brother o sister. O dili, napupos na ang oras sa siniling nasod, o karon mag-awit na o mag-ampo. Para na ito. Video? Lagi. Ali, para makita ta sa video. Dayari lun kay. Unang madali sa akin. Paginaw at walang ito. Hindi, ito.